Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cagayan de Oro City ang at matatampo nagdasangan nga bingo. Kagwapa ba yung bayhanay? Niriak mo na akong heart nga nakakita niya. Ano ka? Kung kabay mo kay. Imo mo gipakuyon? Nandiyan ka? Kano nagnisimang kang ikaw ra? Sige kong scroll bay. Nya may niagi sa kong wall. Nawa, niriak mo kong heart. Asa pa? Dara ba yun? Uy, hala. Kagwapa ko din eh, bay. Gwapa bitaw? Gwapa kasi bay. Yan, sa may plano ni mo. Ako na isuwayan og chat bay. Og ako sa siyang i-add friend. Ay, salamat kay iyan akong gi-accept. Ako ning tawagan, bay. Kumusta? Okay lang. Dalawang lagi ka. Nalipay ra ko nga imo kong gi-accept. Mao ba? Mao gani mong real name? Amanda? Yes, Bingo. Hampot, uy. Anong Amanda may gipangan sa akong parents na ako? Ikaw, mao gini mong name? Bingo? Mao gani tinuod akong pangan, Bingo. Asa di ang inyo ha? Di ako ron sa Cebu City. Ikaw? Asa man inyo ha? Taga Cagayan de Oro ko? Mao ba? Ganahan di ako makanha ng lugar ay. Arayo niya, aron makita ta. Pohon. Bingo, mag-storya lang unya taog sab ha. Kay napoy meeting with basi maliit ko ba? Sige Amanda, magstorya lang tagusab. Babush, bye for now. Bye-bye. Indutas kong gibati ay nga. Nagkasulti namin ni Amanda. Naunsa ka, Bingo, nga nagtingsik man ka? Ma? Wama eh. Nalingaw ko sa kong gikasulti sa phone. Oy, kaon na, oy. Kay luto na tong sudan. Ma. Kumusta, Bingo? Niya, gimingaw ko ni mo. Tariyas, tita. Bingosin ko ni mo. Amanda, pwedeng i-on mo ang imong kamera? Ha? Bingo, pasensya na ka, ha? Hinay kay wifi diri sa amo, uy. Sige lang, good. Storya lang, good ta. Bahala, dili makita ang akong now. Akansi ko inida. Ikaw, nakakita ka na ko. Pero ako, makakita ni mo. Sige lang, good. Bitaw, okay rin. O niya, sa may atastoryahan ron. Bisa kung sa lang. Sige. Nya, kumusta man mo si Amanda? Sige na tawag bay. Tawag ra. Oh. Pa di mo magkauyab. Wa pa bay. Astay na. Ano sa matawag ka, uy? Inampik ba? Ay, pag nangilangay diha. Panguyab, idayon. Bay, ako pa siyang gipaanan, bay. Kay, basin maidlas ba? Kung akong dali-dalion. Panguyab binanawin. Unsa man kay basig naghuwat ra na siya nga imong panguyaban. Ha? Nahigugma ka na ako? Na, Amanda. Sa sige na to, tawag-tawag ba? Manulay ako nabantayan nga, mingawan ako nimo. Pero may nakang makahasol sa akong nauna.
O hangtod nga, nibati ko gugmani mo. Bingo. I love you, Amanda. May chance ka kunin mo? Ang tinuod, Bingo. Parehas mga tumibati. Tinuod, Amanda. Nahigugma sa ako. Oh, Bingo. Love na sad ka na ako. I love you. Salamat, Amanda, kay nakagusto sa ka na ako. Salamat, Yugayo. Bingo! Munso ka ba'y? Gisugot naman ka kadi Amanda. Oh, bay. Uyab na mi. Mao lagi, bingo na ka. Ah. Para sa imong pangan nga bingo. Maoday na. Oo, mo na. Karo na mi. Ito ay, congrats kay nakauyab lagi ka. Ipasabit ako kay Kubay. Nga, parehas ang mong gibati ni Amanda sa usag-usa. Nice. Ya, good luck sa inyong relasyon, bay. Kumusta, babe? Babe? Muna akong gustong tawagan na to, babe. Okay na mo nga. Muna na tong call sign. Okay na, uy. Ginahan ko. I love you, babe. I love you too, babe. Babe, Oh, ang samin, babe? kuan ba? Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Pero hangtod ron. Wa pagid mahitabo nga magsultian na ita nga o nang imong kam. Pansaon mong good, uy. Hinay kang internet din eh. Maglagot ka ni ko. Mao ba? Lagi, babe. Naman ko eh, dagan nga gipost din ha. Kana na kita naawa. Okay ro eh. Babe, may mo kong hatagan sa imong address? Ngayon naman, babe. Muari ka? Di man matagaan na to ang panahon. Basta na makaana ko Cebu. Makita tas personal. Bitaw, no? Sige. Ako isend mo nga akong address kay basta ganahan ka mo ari og Cebu. Sige, babe. Unsa to ba? Madlog magpakita si Amanda sa iyang naong? Oo, bay, Mark. Uy, Pila na gud mi kabuhan nga nakauyab. Siya, makakita sa unaw. Pero ko, wagad kay, di man iunang yung kamera. ay. Nagduda man ko, bay. Ha? Ano sa may yung gidudahan? Nagduda ko nga dili tinulang naong ni Amanda ang iyang profile pic. Mau ka, bay? O, posible pagid bay, nga may diferensya na siya sa iyang lawas. O di ba, minyo na siya? Ha? Mahadlok nga makita siyang bana. Ginawang ta na mahitabo, bay. Kaya kung mahitabo nga may bana si Amanda, mamatay gitingali ko sa gaguol, bay. Bebingo. Ngano ni katawa mga babe? Kaysa may lilimag katawa. Ganingon mga ba si may baan ako? Nanikuro lang ko ba? Basig minyo ka, niya, naguyab-uyab ta. Babe, ayaw ka bala ka. Pure ko nga taga, no? Wa ko'y sabi. Salamat, babe. Ha? Masa matukag Cebu? O, bay, Mark? Madtukog Cebu. Kung saan pa ka dito? Ako matuon sa Amanda, bay. Ako siyang supresahon.
Nakadumdum di ka. May address mo siya gihatag na ko. Ako siya tuon, bay. Kaya gusto na kong makakita niya sa personal. Sige. Nya, ayo-ayo na lang si mong lakaw. Mao na niya ang address ang gihatag ni Amanda. Mao na gini. Makakita na gid ko sa kong pinangkaran. Manang, excuse me. Unsay ato, dong? Nang, nakaila ka ni Amanda? Ay, nakailaman. Ilado mo na siya din, he. Mao ba? Asam siya pwede na akong makita, nang? Kana diha ay. Naa siya ng parlor. Salamat, nang. Di nga gwapa kini sa Amanda sa picture. Kay, pero may din niyang giatiman ang iyang kaugalingon. Ngayon ako sa parlor. Gusto lang ko diretsoy. Aron, masurpresa si Amanda, inikakita niya na ako. Unsa ato, amigo? Ikaw si Amanda? Bingo? Kadiyo tagod. Ang imong tingog ko ang imong naong. Si Amanda gud. Pero, nganong ingon na ang imong pamayhon? Kuan, Bingo. Kining... Ano? Ikaw si Bingo? Ako yung Arman? Arman? Si Arman pala siya. Dili Amanda. Mahimo ba na magsulti nga kita ra, Amanda? Pasaylo ako, Bingo, Mauna niya tinuod yun ni mong tingog. Bingo. Nganong imo mo kong gilad? Nganong napatuom ka nga tinuod kong babay? Pero bayot, maday ka? Amanda ka pa? Arman, maday ka? Pasaylo alang ko, babe. Ay, kung tawag ka, babe! Kaya giluod ko ni mo! Pasaylo alang ko sa kong ibuhat ni mo. Ako naman gud kang gikalingawan. Maula nga, kung mag-istorya ta, akong usmo na nga kong tingog, nga sama git sa ka babae. Umo na hinungdan nga na in love ko ni mo. Kay babae ka katingog. Kung babae sa tanaw ng imong profile pic. Pero ikugan, di kang dako. Gusto na utaw ko nga mo, ang kunimo sa tinuod nga dili ko babae. Nga bayot ko. Pero nahadlo ko nga, mawa ka na ako. Nga dili na ka mukontak na ako. Kaya ang tinuod, nalot na sa kunimo, Bingo. Nahigog malasag kunimo. Huwag karon nga nabuking naman kunimo. Nga nasayod ka na sa matuwa ko pagkatao. Dili na mahitabo nga magsamok-samok pa kunimo. Nga malawag pa kunimo. Pero, huwag nawaton kunimo isip higala. Ikalipay ko ka na, Bingo. Amanda. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my... Huwag ko magtuo nga ang Amanda nga akong gihigugma. Kusab day kabayot. Sa pagkakaroon niya ako sa Bangkok, Thailand, nagtrabaho isip chemical engineer. O may mga higayon nga mag-chat ni Amanda kon Arman. Kaya ako naman siyang gidawat nga usa ka higala. O may higayon nga mga tawa misamong sugilanon sa gugma. O kon makakita ko Ladyboy Dress Thailand, ako ma-recall si Amanda ug among love life. Tinanan lang ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN.